Balik na sa siya baha guys. Ambot na unsa ning earth sa Cagayan de Oro. Upar na siya guys. Baon siya guys. Sugod na sa shop. Guys, Monday guys, baha na sa doy kay mga sakyanan guys. Dili eh. Yes guys, doy kay mga sakyanan. Ano ang virtue, baha. Pauli ng bako. Pero baha. Oh my J. This guys, tabang guys. Tingnan mo kusog ng ulan. Guys, tingnan mo kusog ang ulan guys. Abay bangga. Yes guys, bye. Here.